ang volume ba? Oh, okay na na. Okay na. Oh. Hello mga bahay, starts once again. Namin karon sa dili sa Talamban Times Square para sa among kulay sa hygiene beauty clinic together with my friend Pagwapasad mi, no? Aling Parrot Garden. Ang iyang channel. Usa mo ba isa? Adto na mi sa Tag-iya diri sa hygiene beauty clinic. Si Ma'am Maricel. Tara, let's go. Hi! Ma, ang balon na naglupad. Oh, sige. Si Ma'am Maricel, the one and only Tag-Iyasa. Hi, bless. Oh, Iyang sister. Iyang sister. Oh my God. Dala sila. Oh, sige. Wiri lang, wiri. Uwi kayo mag-picture daw. Itaas ito, hygiene. Itong hygiene ba? Karon mga bay, ang first day nila dito sa ilang hygiene beauty clinic. So, busy jud kay sila, no? So, sige na. Era, nagpakaon sila. Congrats. Hindi pa kuha na lang. Ha? Woo! Hindi malaksa. Ayan, busy guys sila mga bay, no? Kaya nagpakaon din si Madam karon. Pagkagwapa naman lang. Oh, sige. Shout out sa tanan. So, timing ang pag-abot. Tour ka dito Oh, sige, atong itor, B. Sige. Dera si Ma'am Marichua. Hello, Ang sister ni Ma'am Maricel. Pagkaila pang igawas ang mga foodies. Sige, go. Kaya nyo yan. Diri sila. Okay. Sige, mag-buffet day sila. Oh, dera. Oh, happy birthday. Congratulations. Karon pa sila nag-open. Dara ilahang mga hello, hi, kumusta? Dara ang mga staff, mga gwapa. Hello, tapa. Okay ra ka diya? Okay kayo. vlogger. Dara sila tawan. Tuara si kuan ang kuan sa pilok. Ang expert. Busy kay sila runo, daghan kay sila kuan. Hello, kumusta? Hi! Hala ka. Gustuhan ka ni Mama Maricel? Hala, di ka cute. Oy. Dara. Kani focus gid ni siya. Hi, Madam Pilok. The Pilok sini expert. Sige, focus lang ka diha kay mo na imong kuan. Maayo kay na siya, Madam. Oh, di ba? Perfect ang pilok nato ron. Oh. Yes, na ala dugay na gyud panahon na wa ko kaari. Asang busy sa akong life niya. Nagkasakit pag yun ko sa kuan. Naningil ang lawa sa kakugi lagi, Ginoo tabangi. So mo ni lang kuan by eyelashes expert. Eyelash di ay no? Eyelash na di ay. Eyelash expert.
Ting gusto mo upuan. Nya ikaw sa hair. Ah. Sa hair expert sila. Hello, ka mga gwapa. Imuha sa kuan ka no, sa kuko. Sa kuko, sige. wala lagi. Wa kay kuan ron. Na, waiting. Waiting, sige. Unya na lang mi. Nanay kuan. Asa naman to akong kauban? Okay, magpakilay daw ti siya. Pakilay. Ako ang Day. Wala na kita anday. si kuan, busy pa man ito. Cute ra inyong pwesto diri no. Cute ayo ilahang pwesto. Hygiene Beauty Clinic. Busy kayo ang mga gwapa. Oo. Busy kayo sila tawan. Siya sa kuko. Sa unsa ni imuha sa acrylic no? Acrylic expert siya. Okay ra diri. Hi diri hi. Oh, di ba? Pamaking model. Para model sa kuko. Kuko anday. Guwapa sa kilay. Sa kilay ni iya ha. So dara ang ilang kuan diri mga bay no. Yang ilahang mga nail shapes. Yan, hindi kini ilang mga color, mga bay dugay kay mawa mabtan ni kuan ka ng basta ligon kay ilang mga color di dugay mawala. Sige, asa naman to akong amiga is gawas isang atuon. Ali lang. Hi, ka-cute or? Nya, okay ka diha? Okay ra so. Okay kayo? Okay kayo. No problema. Busy man ang atong Jud. atong madam mo rin. Unya ro kay maulaw tawa pagani sila. Kita gana. Bunitin na naga. Bunitin na. Congratulations, Hygiene Beauty Clinic. Congrats sa ilahang bagong kuan. Bago nila ni nga shop. Shop. Oh. Opening. Oh. Bago nila nga shop mga bay, bagong opening. There is Talamban Times Square. Naa sila sa ibabaw. Second floor. Naa sila sa ground floor. Robinson Supermarket. Ini sa entrance gud naa sila. Kay tuwa man ang entrance. Ground. Oh. Fairground. Upper ground ni. Upper ground diri sa Talamban Times Square. Oo niya raw may mga ano, way bata. Niya okay ra ka diha. Okay ra kayo. Is opening man gid ay ni pero naa na tay schedule, naa na tay. Oh, na waiting na ta. Pwede, wa man si bayot diha oy katong iyang kuan. Lahi mga bay man na diha. Wata kaabot sa ilahang kuanda Yan ang prayer. cutting of ribbon. Sige lang basta di ara. Di ara mga bay kamo magpakilay mo, magpakuan mo sa inyong kuko unsay nga ay magpa-gel. Magpa-gel. Nindot kay ni ilahang kuan mga bay kuko. Magpa-gel. Unsa pay lain kani expert man eh. Kilay pilok. Uy ilang pilok. Eyelashes extension. Eyelash extension. Inyong mga hair color. Sa kuan ay katulad dingding. Ha? Oo, bisan unsa dihang papagwapa sa inyong mga nawong, ana. Mao ni sila. Pwede ra. So di ra busy kay sige. Lagi. Tuwa dito ato ang kuanon. Tala maadto ta sa ilang mga services. Lagi, di aray lang mga services, mga bay, no? Yan sila yung mga special offers. Bunga na dahil ni. Di aray mga bay. Ilahang sa buhok ni, sa buhok.
ni mga bay birthday of opening. Ah. Happy birthday, happy birthday. Oh, balik. Uy, barato ba? Kaya nagbukuan sila, opening ba? Barato ra ilang mga kuan, oh. Silang gel ba, gel. Yan lang, yan lang. Oh. One si Ma'am Maricel, ang pinakatag-iya jud. Oh, perfect kay kilay uy. Oh. Mo ni ang mga ang pilok. Oh. Muna, tagayaman. Oh. Era for inquiries. For inquiries mga bay, and appointments, feel free to text or call us on this number. Naila mga number mga bay, no? Guwapo dito ano. So, I would like to thank also, gusto ko magpasalamat kay Bay. My God, nalimot ko sa kuan. So, gusto ko rin magpasalamat kang Lilibeth Adora. Hello, Bay, kumusta na magkataon? Wa naman tay communication, ane. Busy na kita sa usap-usap. Gusto ko magpasalamat kay Lilibeth Adora. Kay siya gyud ang instrumento ni ining tanan nga naabot ko dinhi. Nga bay, no? So, thank you kaayo og sa tag-iya si Ma'am Maricel, kang Ma'am Maricho, ini mga managsuon. Mo na siya. So, mo na ilahang mga contact numbers mga bay. Mo na ilang mga contact numbers ha, ipang save lang na ninyo. Okay, so pwede saan mo visit sa ilang mga branches. Iscario branch, ara. And then, ES Fortuna branch, ara. Talamban. Mo ni ang branch karon nga bag-ong abri. Diri sa Talamban na ami karon diri. So, tulo na ilahang branch. Katong una na kong getuan sa Fortuna branch to, ES. At bang sa J Mall. So, na. Uy, hinay daday. So, okay, busy pa sila karon nga gipanggutom, nag-lunch pa sila. Kay double celebration di ay ni. Double celebration, birthday of opening. Okay. Okay mga bay ha, sa mga gusto ang magpa-beauty diha, kilay and everything, kuko, buhok, sanaw, sa lips. Oh, sige. Dini lang mo, i-search lang ninyo ning Hygiene Beauty Clinic. Ikatulo na nila nga brands. Congratulations, Hygiene Beauty Clinic. Dera busy pa sila until now. Sa ilahang kaon-kaon. Ano ilahang kuan dito. So, ilahang mga staff, mga gwapa kayo, mga nurses. Ilahang uniform, nice kayo. All white. Oh, ilahang clinic mga bay limpyo jud na kaayo niya, magwapa kay ilang mga expert. Mga expert gid ni sila no, mga well trained. Oh. Sige, bye-bye na. Dira akong amiga, ri katulog ko na sa daplin. Ang usa nagkaon. Sige, bye-bye. Kupo na tulog mo ako na. Hello, bye-bye mga bay ha. Thank you for watching. Ayaw mo galimot og sa ni-share sa inyong mga kuan diha, mga friends and friends of friends and enemies also para magwapo sa itong mga kuan mga kaaway. Sige, bye-bye. Thank you for watching. Whoop.